Hello everyone! Welcome once again to LV Amor Cares. Nakabati na ba kamo sa istorya mahitungod kang dila, kang kabuhi o kang lipong? Kung wala pa, tuguti ako nga ako kamo istoryahan sa ilang nga kaagi. Paminawa kini. Usa ka adlaw ni ana, si dila miingon kang lipong o kabuhi nga manglakaw sila kay mangadto sila sa gawas, mangaon sila sa usa ka ilado kaayo nga fast food. Ug miingon si lipong ug si kabuhi nga wala ko'y problema, amot ka si Tiyan, no? Niwag ay atong apilon si Tiyan. So miingon dayon ang tulo ka barkada atong hapiton. Tuod man ilang gihapit si Tiyan. So ang nanglakaw kay mangaon si Dila, si Tiyan, si Lipong ug si kabuhi. Karon miabot sila sa usa ka fast food, no? Nga ilado kayo nga fast food. Ug miingon ang Dila, sige na, order na Tiyan, kabuhi ug lipong kay aron kita makakaon. Ug miingon si Tiyan, dili lang ko, ari lang ko sa tinapay. Tinapay lang ang ako kay ganahan ko. Apan miingon si Dila nga, ay pag-order diha. Ikaw lipong, ikaw kabuhi, unsa may imong ganahan? So miingon ang kabuhi nga, tanan mukaon ko, mga French fries, kanang mga oily, mga fatty, kanang dunay gravy, dunay mga unsa pa diha, mga palaman, no? So ganahan kay ko ni ana. Miingon pud si Lipong, ako wala po ko'y problema ni ana, no? Wala ko'y problema. Ingon pud ang Dila, labaw na gyud ko nga way problema. Bisag unsa ganahan jud ko kaayo mukaon, no? Ganahan jud ko kaayo. Bahala ka diyang tiyana ka o dili ka ganahan sa among kanon. Tuod man si Tiyan moingon nga ay dili lang ko kuan lang ako kaning tinapay og arroz caldo ug naa man gani arroz caldo or di ba chicken soup, no? Kay maura nay kaya nako, no? Apan miingon si Dila nga ada kaon lang gud bisag unsa. Sa dili lang lagi ko. Tuod man maoy gi-order sa upat. Lain-lain silang order, no? Pero pareho, mga fatty, mga oily, mga dunay sauce, dunay halang-halang, tanan, no? Gi-order ni Dila, ni Lipong, ug ni kabuhi. Samtang si Tiyan, naginahinay lang siya kaon sa iyahang arroz caldo ug sa iyahang tinapay, no? So, mao ka na. Ug ang tulo, dali-dali ug kaon, no? Tulon kitulon, gikaon tanan, dayon mi order pagyud og soft drinks, no? So iced tea baka to ilang gi-order. Apan si Tiyan mayong gyud siya nga dili lang ko, tubig lang ang ako. Tungod kay malipay ko kung tubig, no? Apan si Dila mi-insist gayud nga moinom og kaning caffeine, no? Carbonated drinks. Bisan si Lipong ug si kabuhi. Ug tuod man nangaon sila. Ug hangtod nga miuna og undang si Tiyan tungod kay busog na siya, no? Miinom siya og tubig ug nag-istorya silang upat, no? Ang tulo wa pa kahuman kay mi order pagyud pod og lain, no? So laktod nga pagka-istorya nahuman na sila og pangaon. Si Dila, bibo kayo siya kay na-enjoy gid niya ang kalami sa pagkaon nga ilang gikaon. Kay ang Dila, okay raman kaayo gyud na ni Dila, no? Apan sa pagkataod-taod na si Tiyan mireklamo na, nagburok-burok na siya kay nasubraan na kaayo siya sa dasok sa pagkaon nga sangal ni Dila kaniya hangtod nga kay nag-skinny man lang ang Tiyan, wa na nahuot na kaayo, galain na ang iyang ginhawa. O pagkataod-taod tungod kay naglamog ang gikaon ni Dila, ni Lipong ug ni kabuhi, si Tiyan intawon mo inahan akan, no? So pagkadugayan na bati na ni Tiyan nga murag gaaslom na siya o misaka na diri sa esophagus ang aslom, no?
nag-aslom na. So mi andar na si kabuhi. Iyan ang iya ang kusog, ang iya ang power. Tanan iyan ang pahamtang gidto ni tiyan. Misaka na siya diri sa esophagus, diri sa tutunlan, no? Dayon nag-heartburn na dayon siya. Nag-heartburn na dayon ang lawas gikan ni tiyan, unya ginerbyos na siya. Migawas na dayon ang nervyos, no? Tungod kay mauman na siya. Kung musaka na gani ang acid, ang nervyos mo puli. Dayon ga-heartburn. So nakaingon na usab si tiyan nga duna na siya sakit sa kasing-kasing. Tungod kay nalibog naman siya ngano, no? O kay tungod kay nalabian na siya sa kabusog. Wala na, namugnaw na kaayo siya. Gipaningot siya duro nga bugnaw ang singot. Ang iyang kuto-kuto ug ang iyang likod mibugnaw na sa singot, no? Murag gipanuhot na siya unya aircon man sad, so hingsamo. And then hangtod nga murag ma-feel na niya nga malipong na siya. Si lipong miatake usab kaniya. So ang miatake kang tiyan si lipong ug si kabuhi. So unsay gihimo ni tiyan, iyang giluagan ang iyang skinny, no? Iyang giluagan aron si lipong dili maka atake niya og tiwas, no? So mao man na siya goy paagi aron masumpo ang lipong, luagan ang ato ang karsones or shorts or bisan unsa diha, no? So luagan na siya kuan og batunes or zipper na, no? So ang gi-counter sa tiyan may tungod kang lipong giluagan ang iyang biste. Ingon man usab si kabuhi, may kuha lang dayon, ningon ang tiyan kang dila nga pag inom diha og PPI or antacid aron maulian ko. So miinom po dayon og PPI or antacid or ranitidine si dila aron mahuwasan si tiyan sa iyang gibati. So lesson, unsay lesson sa story, dili kita magpatintal sa kanibang aghat ni dila nga kaon bisag unsa kay lami ni kay kanang dila ganahan nila siya mga lagmi, di na siya ganahan bland food, no? So mo na lesson, dili magpatintal kaayo o dili kay magpatintal kay dili magpatintal, dili magpadala sa sulsol ni dila, no? Aron dili magdaot ang atong tiyan. Dayon kun mukaon manggani kita, gamay lang gyud aron ang acid dili musaka, no? Gamay lang gyud, dili ka intra si kabuhi kay gamay ra man ang gikaon, so gamay ra sad ang i-release nga acid. Dayon kinahanglan dili magsuot og mga huot aron dili mo andar si lipong. Usa sa makalipong kana biyang hugot ang atong mga sinina. Maglain bitong ginawa ana. Maglain ang atong ginawa, so paluagan. So mao kana ang akong story mahitungod kang dila, kang tiyan, kang lipong ug kang kabuhi. Hinaot nga na-enjoy mo sa akong story bisag may pagka-corny pero duna kadtoy leksyon nga makuha alang sa tanan nga mga kabuhionon sa tibuok Pilipinas. O Visayas ug Luzon kay Cebuano maning atua, so makasabot, no? Luzon, Visayas ug Mindanao. Tungod kay sayod ako nga ang mga Bisaya nagkatibulag sana tibuok Pilipinas, no? So bye for now. Have a good and godly day everyone, and remember this: if the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. And salamat kaayo ni ana, o laban lang, no? So again, please subscribe and like this video or our channel, no? Salamat kaayo sa tanan mga subscribers, sa tanan nga mga likers, sa tanan nga mga may commenter,
mga komentarista, salamat, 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 salamat gid kaayo ninyong tanan. Dili mo na ko matagsa-tagsa kay wa po ko listahan gyud ninyo tanan, no? Pero salamat kaayo ni ana. O salamat usab YouTube ani nga platform. Salamat kaayo o hangtod sa sunod.